Sa padayong pagsaka sa kasikat sa social media, duha ka content creators ang gipasakaan na og reklamo sa Highway Patrol Group Region 7 tungod sa ilang mga stunt nga giisip nga delikado og nakahatag og kasamok sa karsada. Gila ang unang vlogger nga si Boss Ilby o mas nailhan sa social media nga Snellman nga magsuot og sama sa usa ka kuhol kinsa nahimong kontrobersyal human makit-an sa usa ka video nga mihigda sa tunga-tunga sa karsada sa Konsolasyon. Pipila na ka buwan ang milabay. Ang maong lihok miresulta sa kalangan sa trapiko ug kabalaka sa mga motorista. Ang ikaduhang vlogger nga si Boy Banat giingong mi-upload og video nga misaka sa atop sa pampublikong sakyanan ug didto nagsayaw-sayaw. Kaniadto si Boy Banat nakadawat na og warning gikan sa HPG7 human siya makita nga nag-costume og Son Goku nga dunay kauban nga nag-Spider-Man samtang nagbuhat og content sa Trans Central Highway. Nagsakay sila og tricycle niadtong miaging tuig bisan pa man sa ilang paghangyo og pasaylo kaniadto og pagpasabot sa HPG7. Nagpadayon gihapon sila sa pagpabadlo. Hinungdan nga gipasakaan na kini og reklamo ngadto sa Land Transportation Office sa Central Visayas. Mato ni Police Colonel Wilbert Parilla, hipi sa HPG7, nga wala na nila ipatawag si Boy Banat tungod kay klaro nga gigamit lang niini ang iyang mga stunt ug ang pagpangayo og pasaylo aron mo pataas sa iyang followers sa social media. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.